ko. Ano ko? Eme. Limi? Tara dito kay naway ko. Rainita dito ba agawasan sa init kay may planza. Ha? Wa. Ko na. Di panay. Ang ganda to. Nato na ko sa kamalig. Ang ganda rin ka man. Saya lang pa ng avocado nga rin eh. Siya puno ko naman nanay guys. Hindi, siya po na sumbisong. Kansa rin ko guys, akan sila prutas dari. Ganun siguro kaya kapag 72 naman ko kay sunod man miss. Ingko nya kuan man kanang na. Sinong junior lagi ka? Oh. Kailangan ko mo sa una pero karon wa na. Kilala Okay, ka. so day gagaw ning ko ano may gagaw daning nagtrabaho dari. Mga tiguang na ta magtakita, di na ta mag-inil nanay. Tama ka na ka diha po to. Nara kay nakaasawa mo pug ikado nga asawa igagaw pud nila. Asa man tugo ban bay. Niya tugo balik ko niya adara. Gabi gini panahon mo ng tagsunog. Kapani-pani utos ka bisin eh. Saan sa tatadan? Kabalo na silang dito ko sa ubay gikan. Di panidugay ning kuaning saka na diha po sa gibuhat eh, balik na po. Koy ka na, way ka na nay. Kira nini ron. Well, dus Wala mo kanila mandar. Dai katong ubang mga bol. Dagan ni gusto may lagi si sa di na gani ni kaligo. basta na Gahapon lagi. Basta maayo mo trabaho. Kita bitaw mo gahapon dire di ba? Kapila lang mga sasakyan eh 6-wheeler di ay multicab. Abot niyo sila dire basta ma Sa mazo ka mo trabaho, balik-balikan ka customer. mga doon niya makahibaw po naman daghang maadyo kugihan pero Di ka mao. matamao. Kani sa kamao ni, kamao ganin. Puro wheels may isang kuanda ni. Talent din sa kamao ni, puro wheels kay mekaniko manis. Kay nasod. Aba, motor kamao pa siya, niti na haniti rampod. maor mo ni tanan. Nami shop sa una sa pay pandemya dito sa Katipunan. Sa maguwang ang maguwang. Lati Esther. Ya, nawad ana may pisto kay gilekat na magang pisto diwa. Bali diri kay mo kusog din kay ko ano man ko bago pa man eh. Bago pa ni, wa pa ba 3 months? 3 months sa banyan pa. Kay katong labay Nasa na brana. pa man din eh. So pilain daning vulcanizing dadatut na dato si nung kuan nung baning. Napay mga pisas ng baning. Mga puro mga stinta. Puro mga stinta. Kay sinta na kaya. Kay sinta ni kuya pa. 72 na. 72 Uy, na ko. ako lang anak. Aw si tinderos mangko dali kang tatay o gamay. Si tintay sa mo tatay. Oh, mangonda. Mangonda ko gamay. 72 na ko dato. 72 na ko. Guys. Tanda rin ko sa mga baboy. Kaya nagkasakit day ko no. Gagawin ng baboy na nagawa ko nisa guys. Kaya hapit na ba ni mga anak. Siguro nagkakay kuan maganis sa guys. Dagan kasug anak. Kasagaran mo nag sa 16, 14 ka buhok. So di nakadag sa isang kuan. Sa piangan man isang tiil. Wala nga gipretan ko ni sa tambaw. Isang kuanon guys. Paim ng tubig. Liguan di ay. Man mo agas. Ana ahinay. Saan man ni dek? Kuman maagas dek. Ah, di na di sa kabarug. Hala kaluoy. Guys. Yung tiili ang kabarug. Ibuutas ang baby. Pero hapit na di sa mga anak. Kuman maagas dek. Saan man na dek? Maagasan! Way tubig! Wa maagas! Uy na manam. Nam dek ka. Dik. Inera, ano lang na.
Guys, ang nakaabuyag na ko. Sa isang kuan, kanang may baktin. Kapit na ka mga anak, dik. Na, may agas sa itong tubig, dik. Budik. Uy, pangaway ha. Abri barang kuan, pangaway ka na. Ini kan juga guys sabi ini dah. Itik naman lagi ka dek, kaya ka itok dek. Hoy. Ako na nimo. Hi guys, ako siya tao dari shop karon. Kani pa nagkaan sa Mario. Maso kayo na taon ja. Hanang gipaliguan naga. Sa kadag sa isang tisan sobrang kadake anja. Karang daan wag sang piangon. So nago ko kay basin og mason magkalayan sa Ginoo og makaanak sa tarong. Kay murag papawadon sa siguro nag-anak ng ana sa kay arang pud ka. Kuan kanang nahinganaken ba? Just kuan ang anak man siguro sa patong bana ng anak ko eh. Sa kay paghumag anak nanguwag pa dazon mga kuan ta buwan. So karon mga anak na po siya. Lima ra na ang sanang kuana kanang nay makadagba ka na siyang mga anak kay daghan naman na sa mga daghan mga sa anak ug magberes. Jarang initang kuan ang gipaliguan madugan ni kay agas sa tubig. Ja karon day guys mudong de ko sa family house kay gini pa kung na nagtatay mo uli ko ron kay roan po ko kauli dadto. Humani sa kaan kay magpatod ko. Kay arang ka init ka sumaglakaw. A few moments later. Tay. Okay. Aw. Ko. Istir. Isa ka tay? Kung ini ka? Ako. Oh, ano sa ko? Ama eme. Limi? Tara dito kay naway ko. Mainita dito ba agawasan sa init kay may planza. Ama gambay. Apit na. Asa ko sa tay dito na mo? Agbatang nito. Init. Ay, nagatang kumay ngay. Naot. Hi guys, anak ko guys. Ang katanda. Ba, Liwares. Hari ini tak kazo kumay nga pawanin ay ha? Wah, kora. Depanay. Agam pa rin to. Ito na ko sa kamali. Agam jarang ka bantag. Di pa pud bili pun ta mga utod na. Siga na pas kamali guys. Ni mapay pagsiga saga. Ay, ginuko ka na meron to na. Ay sa pamaka, ginuko ka doon ay uli. Halina isa. Kana bitaw ko mo inam ra ko bugnaw. Mo inam ra ko bugnaw. Ano may kani dia gigawa ko nang. Tama na bugnaw na. Kay ka na dito ka magpay. Hi guys. guys. Tayo mo ba? Isa guys dia. Guys. Da guys. Saya lang pa ng avocado rin ni lata. Shot puno ko naman nanay guys. Nja, sa puno sa bisong. Kansa ko guys, akan sila prutas dari. Ayo ko an. Hani na buwan nay. Hani na buwan nay. Buwan ko ng sabon. Handak mga sabon nga buwan ko no. Niligo lagi po sa guys. Buwan ko ng sabon. Tapi ket-ket eh. Sarang ket. Ket. Ay biya ba sige? Ano? Kaya prutas dari guys. Ang avocado. Ina na no, dato tang adlaw ron ina na no. Nga. Daghan tay prutas. Prutas kaya naka. Tubigan nga zo. Nanay nga buang bab sabon. Buang ko ng sabon yung sananay. Magpapugnaw ko tubig dari sa freezer kay I want. Di pa ko muli ay mag-chat puno tay. Inaim. Wala na ulit. Inaim. Ano mo paninggi?
Hindi pwede biya sa imigway uman. Huwag na pagawa sa circle. High blood. Ano ko aring gas? Nay! Freezer na tubig din. Gimigaw rin kang imim, Nay? Gimigaw kang imim? Lawag mo na. Gimigaw ba kang imim? Galing. Ini kau ini. Oh, ginawa. Gimigaw ko nus ka ni imim. Guys, gimigaw ko na ng imim, guys. Kami nga po ini. Kami nga na magpadari. Koregi ulit dari guys, kay saliat-saliat lagi. Alam mo po. Ano nga, mura na yan. Pabili ka. Hindi ko. Baka ko bisa dah kena ikan. Kasi napalitan eh. Kabir pinaon. Nastiri po na hapon bagulit. Ipikas nila sa keramik walang gatag. Dito nilang langan sila. May SARS ni Kuwan. Huwag pa din ang luto dari guys. Ang luto Mo ko. lagi bugas na rin sponsor sa kadwa kasako sa puti na. Ulit na. Kung ano pangilan ang. Masuk kayo sponsoran ng bagas. Kuwan lagi isang. Ito ba ng tripod? Hindi man mo taas. Yan, nila ni. Bau nila. Uy! Binuo ko. Takilid man. Kaysa kaning tripod ang hilabtan. Kasatak prutas guys. Yakit kiat. Uy, nahaning ko ana. Katakilid-takilid man. Uy, nabitaw ko na tagtaod na eh. Malagahi malagi, gahin malagi ng kitkit ah. Tamis ni Naya, slim. Ano sa? Kitkit. Bau kung tilo na. Mura sila dari ko guys, ada sila prutas. Pasyon. Ang pwede po may black rice. Kapit ng mga anak niya, basta na po, uli na dami niya sa gulugan mo. Inawa mo dito nito. Mana yang magikan itu black rice, kaya may kolesterol. Yung alam niya. Masuk ke sang baju nabi, basta katong nay gas na patunay. Sakit lagi ang dani. Nang likod. Ano yung balagaan ko masahilin. Ang saraduan? Huwag mo na magawa, di may panayawan. Panyawan nga. Panayawan na. Ang panyawan nga, di. Ang dadun dito katurang tanggas. Na kung yung bahay hiling, dito pag... Pero pwede ko maghimo rito na no? Ha? Pwede ko maghimo. Bozo og. Budo, kalib na rin budo dito. Pwede kang bozo. Budo, kalib unta taron kwaron. Diyan. Sabon o gas, upuan. Gas lang. Gas, o butang tangko sa kaputos, o gas, o... Butang nagpipikasin po sa bulan. Hindi mo rin ako guys. Sa tunay, kanti mana nang ibidyo. Kuan, halib-on, o... Bozo. Kanang bozo, nung tataron, naghano ni mo. Diyan. Ughon ni mo, ughon. Dahil sa butilya nga ni, butang nga gas. Ipikasin, itong tangkob sa kaputos. Tangkab. Tangkob. Tawa ni sakit ang kilid. Ako asum. Ang Hindi mo rin naman ko kayo. Nabiling ko na sa bayang manang Kaya dahil. naging, di ako ito sumisa, nakalipat ko kumpul, pagkan na ba? Pangado. Guys, mas nalalamig kong pandan. Nag-inom na ko. Nawa na pagsakit sa ang kilid. Hadlo ko makimba ko kidney. Wala ko rin wala man ko rin karne. Ako dito, ginagawa. Butan na nilaw, ikamonggay. Si Imi rami ang luto ang karne dyan. Ako, magluto-luto ko karne. Ako mukha pati manok. Ako karne. Kanang ito manok to. Hindi nagapong bukta na. Parang mo sakit pud. Ang mauna na, ang yung doktor, ang asawa ko mo taga-arthritis, mapa na, matutiguwang na. Ang buwinta na. Ang bukdo na. Ang kare-kare may grabe na. Diyan nila may sakit. Kang gabal numero, mo na sige taya. Ang gawas, ang kabrala. Wah, ang gawas. Balik-balik ng numero. Ano man nanay? Ano ka butangan kay, anong gipamutangan magbuwak? Ano kasama? Hagtag kasama?
Haktan po. Ah, hektan pod. Kaman. High blood mother sa mga anak mo. Kamuhi. Kasi ganyan talaga pag may mga anak ng mga iro. Harap mas, nuwa mas, kung dahil pistyo, di pangot na Pistoy lagi. Ang lagad yun. Pistoy. Tama lagi pangat. Harap ka, puntaban mo sa kanina. Ay isa, napagbuhon kayo sa bang to kanina. Tawag bang ay. Di pangot. Magito yung irwag. Hala sa tawag bang. Ano Hala nagisay nagdaro dan na taga barangay. Di, ano, kapitira. Gidaro, gibukbuk Isa na ra. na primerong kuhan, gidaro, wag, bugan na po nila sa kado, aw. Desko na rin, Ernest, hindi. Ngay palito ng kanding ay. Naman. Ang ako na ang birthday. At there's ano mong kwente? Kanang Pila ng kanding nga usara. kanang dako. Te, Kanang gamay. Bawas ah. pero sa birthday natin ay. 5. 5 lagi. Mayo pa na dun, mayo dili. Naig dili. Mga 5 mo na. Kanang gamay ra katong inahan. Tambok mo to. Ta- Sa 600 Di lagi ay. Nagsinto iti. Uy, toy, doon ka manok kasi ang nanay. Bao, mandi ay. Yan kan. Harag mong iro nay, muli na ko nay. Ano wag. Ano wag. Mananam ko buwak sa bayang imi ba kay nanam ko dito gloy ah. Kapoy manahag buwak. Matay mo, matay ma. Di na may lang to nagpatawa na magtubig, bubuan lang kada hapon. Namatay buwak ni nanay guys kay inita pero ag kamong gay ni Zoli ni John ah. Kana nagbuwak. Sabi ba diri kita nang daghapon dang tiri, yung wa dagal diri. Mazo na dana. Alay Harap sa. mandar ta barong grupot. Ay salim barok ko. Mga tasay. Ikaw ka kabuhi, ha? Ka kabuhi. Ah, kiki. Ngay. Mutata ko skanding. Mutata ko skanding. Anding. Tinghawin. Gay na na. Kon man. Guys, sasatay guys. Katog ka namatay ka na. Muli na ko. Asa motor? Ayatad ko kay sa kay taga sa tay pangtaya. Di na ka mag-ilis. Nung kuisan niya sa kamalig. Ay luwa dito kugi kan tatay ka. Tagaan ko Mario Kuan di 18 mili jang yatag na ron. Ato sa ko tay. Ato sa ko nay. Kaya sa isa. Ina Mario, lo ita Mario, kabuli. Muli na ko no sa dani. Uli na ko guys, na napagteng na ko. First time na ako masakay nimo ay. Hinay ah. Asa man ang papila? Mau trabaho na karon ay? Init man? Ay sa guys ya. Manibog ng mga nabuhi ka. Trabaho guna sila sa kuan. Kapligdan. Tikang nako. Hati kami mga manoy. Kina? Awit ka. Uy, tulog-tulog. Uy. Balik na ang kamot. Nasa ulit. Escobal. Kamatay.